Diri nga bukid indot na siya ano camping kay ano kayo napud sa Casellas diri. Kung kalibangon ka, malibang ka diri. Ang kuan lang ni kay open. Wa siya sa lipod. So ang bato nimo mo pungko ka diri sa Casellas lingkod. Ina tabunan nimo imong mata. Ana. Yung tabunan ang imong mata aron wala kay makita nga tao nga nagtan-aw nimo. Mura kag nalibang nga ikaw ra usa. Ay niduro diri tunga sa bukid. Iandam sa mga gusto malibang. Og nay tubig dito, tuhon ako nay sayo sapa dito. Makalos kag sapa, undi malibang ka diri. Kalos kag binuungan. Nay mga binuungan yung mabutang nga tubig libre na, so pwede na ka makakalibang diri sa bukid. Indot mo nang gingon nga iniduro sa bukid